pero pag abot sa sugal is dili jud ko. Mao jud na akong giampo sa Ginoo nga dili ko matintal ana, di ko masilaw sa kwarta. Mo na day daghan kay nag-PM sa ko aday nga ngano daw day nga dili ko modawat og promotion sa sugal. Unsa daw rason nganong dili nako dawaton ang mga offer nila. So ina na mo gud day, gusto man gud nako day kung maka-income manggali kog dako day or makadawat man gid kog dako nga kwarta day. Ang gusto nako day is ako ang tinarbahuan, ako jud mismong hinaguan ba nga trabaho. Pero kung dawaton jud ako ang promotion sa mga sugal day, dako jud siya income. Sa tinuod lang day, dako jud siya income. Di jud miingon siya dako jud siya income. Naong lang ko kwarta day pero in the good way. Gusto ko kwarta, pero gusto ko nga ako ang trabahuan, ako ang haguan ang kwarta nga moabot sa ko ang kinabuhi ba. Inana ang akong gusto day mo. Kung dawaton lang nako day, ay my god day. Nakatukod ako balay sa probinsya day, nakapatak multicam, nakapalit ako motor or unsa kay ako jud na siya idapat sa inana day ba day kay ang kwarta dali ra ba siya mawala day no. Dali ra kay siya kanang kuno day ba marara siya paliron og hangin kay lagi wa pud mo na agtarbuan jud og maayo ko pero dili ko modawat ana day. Pwede ko modawat og promotion day sa mga gadget, cosmetic, basta mga item modawat ko ginana day. Pero sa sugal day dili mo. Og karon man guday no is kontento nako sa ako ang sweldo diri sa Facebook. Kontento nako kung pila toy kita nako sulod sa isa ka bulan. Mao nang ako day dili ko modawat sa mga sugal nga promotion. Pero okay ra maghapon na, depende ra maghapon na sa isa ka content creator kung mo dawat bitaw siya og sugal, depende ra na sa iya ha. Pero basta ako day is dili jud ko modawat ana. Bahala nagmagkinaunsa, bahala magkalisod ko, bahala nagula ko'y sweldo diri sa Facebook. Basta sa karon dili sa jud ko modawat or sa moabotay nga panahon dili jud nako na siya dawaton nga promotion. Pwede ko modawat sa ubang mga promotion pero pag abot sa sugal is dili jud ko. Mao jud na akong giampo sa Ginoo nga dili ko matintal ana, di ko masilaw sa kwarta. Kay lagi kani nga trabaho is iyan ang gihatag sa kuha. Kailangan jud ako ni siya trabahuan og tinarong. Mao nang depende ra na sa tao mo dawat, depende ra na sa content creator, sa mga nag-vlog, sa mga vlogger kung mo dawat sila ilahapon ang gusto, mao po na ilang gusto silang kinabuhi mo nang dili ta magbuot og dili po ta ka-judge sa ilaha kay base na sila base na kinahanglan jud kay nilang kwarta. Mo nang sa karon day is kontento naman ko sa ko ang kita. Okay na ko sa ko ang kita, mabuhi na mi sa ako ang pamilya sa ko ang kita monthly. Mo nang enough na para sa kuha is dili na ko maghangad pa og lain pang dakong kwarta kay kung dawaton jud nako siya day maragpunta na jud na sa pagkahayahay sa to ang kinabuhi jud unta. Pero okay na hayahay naman ang ako ang kinabuhi, wala namang koy problema. So enough na para sa kuha ug maoras sad to no bay oy.